everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Tagulkul sa Rihas. Nahibaw ka pag sa hinungdan sa kamatayon sa kumang kinikanan. Sa akong Mami Gloria o Daddy Frank. Namatay sila tungod sa sindikato. Tungod sa kinadiling drogas. Ginadiling drogas? O Arko. O karon nga usa ka PDEA agent nako. Buhaton kagid ang tanan aron mahatag hustisya ang kamatayon sa kumang kinikanan. Ug lapaw sa tanan. Mahunong ang pagpayuhot sa ginadiling drogas ining kapita. Pidag nga no. Kontra ko kayo ng butanga, Miss Beautiful. Daghang nagubang kaugmaon, gumika na ng ginadiling drogas. Dili ko suweto sa pasikot-sikot ining dapita, Arko. Ilabi na sa mga suok na dapit, di na ang mag-operate ang sindikato. Gusto kong mahimo kang kabahin sa kong kausa. Sa akong gipanumpaan isip usa ka PDEA agent. Unsay buti mo ipasabot, Miss Beautiful? Nagkinahanglan ko ninyo ni Enzo, Arko. Nagkinahanglan ko sa inyong serbisyo. Miss Beautiful? O yun ka ba, Arko? Arko nga no? Kung ano good, Miss? Nagapangutana lang ko sa kong kugalingon. Kanong kami may imong saligan. Wa ka pa hingpit ka masayod kung kinsa o kung sa may klases pagkatao. Labi siguro, may mga kauban kasi niyong buhatan. Sama ni mo, di ba? Ang agent. Ganong kami man yun ni Insong. Tungod kay mas makasalig ko ninyo kaysa kaubanan ko sa kong buhatan. Miss Beautiful? Mahimong wa pa kay ko makaila ninyo sa hingpit. Pero dili ko ka naigsapayan. Tungod kay nakita ko sa inyong mga mata nga dili mo dautan na Arko. Wa ka pa masayod, Miss Beautiful. Ug sultihan ti ka. Dili mi mga buutan sama sa imong gituhuan karon. Arko, Kung nahinumdum ka pa, Miss Beautiful, kadong pitaka nimo nga giuli na mo simbahan. Wa to taga ko eh. Kung dili, gikuo tong Insong. Pero kay lagi, irespeto ko ang mga bay alampuanan sa bisang unsang relihiyon. Hinungdan nga gigasap-an ako si Insong. O gamong giuli nimo. Giuli na mo nimong pitaka. Sa laktod, Miss. Nabuhi bis daw tang pagi. Sa pagpanguot. Ibuhat mo ning Insong. Aron doon namin madang pagkaon na nagpauli na mo sa siras. Alang sa mga tao sa siras. Labi na sa mga tiguang o mga bata. Tungod kay sila nga mong pamilya. Arko, Karon, Miss Beautiful, iprangkahan tan magyuga. Karon nga nasayod ka na kung kinsa kung unsa mi. Unsa man? Usalig ka pa bagyapon namo ni Insong? May pagsalig pa ba ka? dugay ra ko nasayod nga mangunguot mo. Uy, pidag nga no. Una pa lang na ito pa nakita dito sa simbahan na sayod ako. Pero nahibaw kong dili mo dautan. Miss Beautiful, Miila og mi respeto paghihapon mo sa Ginoo. Og maunay labing importante alang nako. Hinungdan nga dako og pagsalig ninyo. Tuan na si Ma'am Linda. Gidaplantan niya din sa atong Pinoy-anan sa Asiras. Alko ninuwa. Uyon ka ba siyang gitanyag nato? pidag nga no. Delikado kayo. Ang atong pagkabuhaton, Insong. Kinabuhi ang nakataya tayo ni. Pero kanimutan na ka man. Kung uyon ba ko dili. Pues, prangkahan ti ka, sultihan ti ka. Uyon kay ko. Alko ninuwa. Naibaw ka gyud. Gakontra kay nako ng ginadiling drugas. Gikan pa kaniya to. Taggan ka niyaba ka na. Napraning. Ambak ng bintana. Ambaks building. Oo. Nagubang pamilya. Nagubang kaugmaon. Naparabay mga tiguang nga. Sadis. Adis-adis. Wala gyud angay tanawon. Bitaw. Ug labaw sa tanan. Tambling-tambling pati guwang na kaayo. Oo, mo na. Daghan kayong krimeng nahitabo nga may kalabutan ang paggamit sa ginadiling drogas. Kay wa na sustong paminsan. Tinuod yun na, Ariko. Naam gani anak niya, nga mo na pagpatay sa ginikanan, tungkol sa ginadiling drugas. Dautan ng siyabo. Kanang siyabo-siyabo, marijuana, unsa pa ng klases drugas diha, kanang ginadiling drugas. Dautan na! Da. Ang gikabalakan ko lang. Maway ka usong. No. Mamuyang ko ka. Hindi ko gusto ma-appeal kayo ni. Kabalagap, sagdi ko ini. Kay bahala din, Hay! sagdi ko ini. Hoy! Dili na ko usika ng pagsalig ni Miss Beautiful. Ikaw ba nalimot kang one heart, ta? Ha? Kung asa ka,
to ako. Oh? Kung sa imo, mo'y ako. Ambi. Ay, uy! Ay, ayaw na gini, ha? Dayon kag luhoda. Muni ako. Kung sa imo, ako san. Pero, Ano naman ta na arko, oy? pero Ensong, delikado kayo, delikado. Delikado. Ano naman ta na? Ha? Delikado ni pag It's kinabuhi very nato. delicate. Ha? Kini papanguot. Pag nabuhi na, delikado ni. Wala. Ano ta na? Wa ka na. Kaya ito papanguot ni kalainan sa ipabuhat unta ni Ma'am Linda nato. Ensong, Hindi pa ka na. Mato pa ni Ma'am Linda nga si bahala nato. Para sa atong pamilya sa Asiras. Hanap to bata. Hanap tong amang. natuhog na siguro. Tuog na. Aturay. Ah. Hay! Ah! Oh, ayaw lagi pasakitin. Ang layo na gani! Abi, uy. Ako na gamot mo ha! Muyagak magyapon ni bata! Awa, hay! Ay! Apa niya? Oh, abi, pasakitan mo. Ay! Layo na kay ta. Abi ni mo, Song. Sultihan talaga. Bawo juga, wako'y grado. Hmm. Wako'y na master nga laing trabaho gawas pagpanguot. Maor man siya yung kwarta. Bisa pa magipili na to mga biktima. Pero, bawo tayo, sayop gining ibuhat ha. Pero, ningigayon na ba? Yatag-yatagan o kahigayunan nga, muduwag patas. Manginabuhing patas. Pinaagi sa itong pagserbisyo niya. Og labaws tanan. Mo nilabing importante. Makatabang pata. Aron mahunong ning pagpayuhot sa ginadiling drugas. Busa dili ko usika ning maong kahigayunan. Dawato na ko ang iyang gitanyag na kusong. Ready na ta. Ready na ang tanan. Warden agawn. Wala problema alang sa dakong away ug mga adlaw. Ang mga fighter, si Rapio, Andam na kaya nga itong mga fighters agawn. Maayong pag-atiman sa grupo ni Siano nga mga trainers. Mayo, malipay gud ugma mga espesyal kong bisita. Labi na sa main event dinhi. Hoy gutudo ang mahitabo, bangag sa ilong. Hay! Hay, gwapo! Hay! Hay! Wa? O si ma'am? Oo, nakatunak ka. Anak, gina pag ma'am ginako. Ay, doon na lagi kay. Duha ka bog plaster si mo. Gitubuan kag sungay? Bugali mama, sapot ba ko? Why, sungayan. Customer ha. Customer ko. Customer is always right, baya. Tingaling na. Mawad ang kagigtrabaho din eh. Kasi magusto ka i-report ka sa imo manager, ha? Sumitoyo mo. Wa, lagi ko kita ni Margie. Ham di siya. Anong tunga din Ambot, ug asa ng bayana. Anong di ay? Ngitam ko to kong amigo. Katubagaw ba na ako nga ibog kay niya. Ano man? Numusta lang. Katultul kag asa ila. Ano kong banabana ng ilang madyo ay? Siya mo hinungdan kung anong doon ako'y duha ka bukol. Pa, wala ka batangan sa akong bukol. Hala ko diya. Tultihan talaga sa akong naibawan. Basta kay silingan mi sa una sa Dulo Fatima. Tapa na mi kwartong yabangan. Pero karo na. Balhin na. Wala akong naibawan. Yara ka oy. Say ay. Oy. Sungayang suplado. Che! One day siya magtrabaho di. Wa naman ko namutunga. Tungod tingalis na itabo niya. Tungod itong salbahis niya. Buot itong lugos niya. Pitag nga no. Sung! Pero ang gitawag nilang boss. O na ipuot mo lugos ni Margie. Hala ka diya. Kada kong lawas ang tawana. Arko. Manlugos ay na. Pangandam sung. Karambulan ni ron. Sikla ni ron tawanan ako. Niya sila pa dong. Manukad ko. Oh, kibit-bit ko ni mo chinilas ni mo. Dagan na ta. Ha? Ayo. Sod ka pa, boss? Ah. Kamulay pagsusib eh. O niya na kumusod kung naagin si Maji. Susiyaw na ninyo. Susiyaw ninyo ha. Ang mundo. Ni ayot tapad na gusto. Managa na ta. Pitak nga no. Ah, boss. Yossi. Ano? Mayossi ka? Ano? Pinitang mamaray kong Yossi ni boss. Sa kastik lang ba? Ah. Salamat boss ha. Padagkot ako. Ah, nasigarilyo boss. Sa lighter ko ni mo mudagkot. Uy boss, pasensya ka na. Ikusiga niglaing tao ay mudagkot tining laytira boss. Ha? Mga gaon eh, mga gaon. Mao ba? Be, sigarilyo lang. Tara boss.
Gusto mo eh, tuyo niya din, boss. Doon ako ipakita. Oh, labas, Margie. Animal, bakit ang ko na itong bayan? Bullshit! Tepa, ikaw. Ha? Uy, ako? Ikaw. Muro magdikaila ko ni mo, do? Pidag nga no. Tay, kay gusto ko yaw. Murag, nakailagi ko ni mo. Kailan ka na ko, boss? Ha? Time pa, time pa. Ay, sa- Artista ko sa Bisaya sa una, boss. Artista, basig. Panty ka no? Ay, Pans. Hanggaw ka. Sige, tara mo! Murid. Larga na sila. Murid ni isog ko kalita. Nawa akong kuyaw. Balik mo! Oh, Balik! tayo! Balik mo! Hanggaw! Tuwa na! Oh. Kuyawan ko ganina. Oy, nagbagal magkilit at tauhan na. Kung niisog ko kalit. Hoy! Asama mo! Balik dito, darap ito ko na. Ay, Ang biskuro to, armas to, 45 siguro yung armas na to. hala ka niya. Pero kita sa lidang. Abi na ko magkaila to nimo. Gipuspusan ba kito nimo dos por dos. Napusilon ka gadto. Pidag nga no. Usaw ko niya pagkailan ako. Na nagtalikod man siya. Aksyon niya glingip, puspusan akong tagkogo. Kaya pa noon. Hindi pangita siyang Margie. Arit ko. Gusto siguro niyan tiwason ang naputol niya papanlugos unta ni Margie. Dili kay ka na lang song. Labing siguro. Atong klasiyas tao, magpakisayod dito. Magpakisayod tong Margie. Nangita sa tunako. Gusto siyang masayod kung kinsay nagpuspos niya gawi. Ay! Netrisikol nga may hunong. Arit ko. Pabutala ko kay dingat bayan. Hala ka diha. Ang tumboy ka na. Pidag nga no. Ah, Mario! Niam lagi ka! Kay wa man ko dito. hala ka diha. Suplado lang gihapon ka, ha? Suplado. Suplado na suplado. Kay lakim din eh. Tarong niya. Marunungal gini mo, no? Giilad ang day ko mo. Ingon ka para tambal si mong mangod. Kung gitagan ti kagda kong bahin sa kwarta sa gikuot na mo sa pariner nga Amerikano. Daluoy ko ni mo. Pero imo ring iwalda sa kwarta si mong bisyo. Ang binangkaw mo ay duko-duko. At tubanga ko kanahan. Ang pinagkaon mo! Ang pinagkaon! Uy! Hala ka Pidag diha. na, Kataas yung buhok. Oh! Margie! Ikaw! Margie! Ikaw yun na! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.